Kining pagkabuta di gyud sayon. Nakasuway na mong nabuta mo? Wala. Kaya na bang nabitang ay duwa-duwa nga taptapan atong mata unya pa-describe ta, ipahikap-hikap ang atong gi-describe nga ipatag-an og kinsa, pastilan yung lisura. O kana sang taptapan ang mata unya sige kag pangita sa imong pareha nimog tingog, iro ba, kanding ba, ana. Murag lisod, magkagubot gyud. Ang atong nasod karon murag naingon-ingon ana, no? Nagsige tag pangita og transparency, accountability, hustisya og mapriso unta ang mga dagkong utok sa dako kayong corruption karon. Ang ato lang yung nakita nga naay corruption. Ang atong nakita nga naay mga palpak nga mga proyekto. Pero kinsay angay silutan, murag galisod pa ta. Mao na nagrally karon ang ato mga kaigsuonan. Kita sad bisag wa ta mo apil sa rally, ato sang ipangandoy nga makit-an nato ang kamatuoran. Nakaron, unsaon man pagkakita sa kamatuoran? Diri sa unang pagbasa, ang hari maoy nagkupot sa kamatuoran. Mao tong si Antioco, ingon siya ang kamatuoran nga kung unsay akong gituuhan, tuuhan na tanan. Ang di mo tuo, patyon. Niya kay nasupak man ang iyang gitudlo ngadto sa mga Hudiyo nga or sa mga Israelita nga mga pagtuo. Daghan kay sa mga Israelita misunod sa kamatuoran sa hari. Haron way gubot. Diba naman na usahay ingon ana ta, no? Aron wa nay gubot, sunod lang ta. Nge lingyay mong tupad nga sugot kag patyon. Sugot mog patyon. Kana bang naaroy mo ingon wa nay simbahang Katoliko sa Pilipinas, ang mopadayog simba patyon. Doon na pa kayo mo simba din eh. Ha? Diya, magbarog diha ang mga military. Kutob sa muaksyog simba. Matod pa gay diri sa unang pagbasa, bisag makit-an lang nga dunay hulad, image ba? Hulad sa usa ka balaan nga butang, nya gadada ka ana, patyon sama nang magbrunda ka. Patyon kag ditsong. Maghabit ka, magsutana, patyon ka, magdada kag Bible, patyon ka, manguros ka, patyon ka. Nya, mubuhat pa mo ana. Hoy. Tanawa di bawa gyud. Ang tinuod nga kamatuoran dili mahadlok sa kamatayon. Ang kamatuoran dili mamatay. Ug ang tawo nga nagbarog sa kamatuoran bisag patyon malipay. Mao na kini karong ilang mga depensa-depensa naman sila, lalis-lalis sila diha nya ingon sad ang tigdepensa sa atong mga nangulo karon, ayaw pasanginli ang presidente nga apil sa korupsyon. Siya manggani mo'y nag-create og independent commission para imbestigahan ang korupsyon. Imposible kaayo nga ako'y nangurakot, ako say magpa-imbestigar. Inana ba mo na mga depensa? Hinomdom sad ko sa una kanang ilad-ilaron ang bata ba na ay mobutang og buling diri sa likod, unya kabliton dayon ang bata, la nabuling nya ipasan. Siya ay siya. Siya ana. Hangtod mo sukmag sang bata dito sa isig ka bata. Pero ang nagbutang ato kato ra sang gasigig tudlo. Kaya kakasuway mo ana. Oh, mga buangon sagod mo. Ay, ana. Ana bang mao nay gitawag og giilad? Dili ba ka ni pangilad ning independent commission? Kay ang gitudlo sa mga pipila karon ka mga testigos, labi na gyud ni Zaldy Co, ang presidente man maoy utok sa korupsyon. Nya siya ga-create og independent commission, murag maka-question ta, kaning independent commission, wa ba ka ni taptapi ang mata nga di ka maong mutan-aw sa nagsugo niya nga apil sad ni tingali? Ako, sige man tagtanaw ana kana mga salida bitang Fernando Po nila kana mga ato ba dining salida ba nga mga Pinoy nga movie ba? Di ba? Naay pulis nagtinarong sa iyang pagkapulis, gisugo pagsumpo sa usa ka dakong sindikato niya. Ang iya di ay general mao di ay, di ba, naingon ana niya sa sige niyang paningkamot og pangita og kinsa gyud utok, nasangko gid siya nga nag-atubangay sila sa general. Amay na nagod. Mao na common na dinhi sa ato Pilipinas. Bisan sa ubang nasod common man na kana bang gitawag bag maneuvering the justice system. I-maneuver ba? Kamao kay silang mo drive drive asa paagion. Mao na gitawag og skema sa corruption, the scheme of corruption. Nakaron, unsaon man nato aron makasiguro ta nga ang nag-imbestigar, apil na ning na nagrally, nangita gyud sa tinuod nga kamatuoran kung unsa man sama ni Santa Isabel og sa ubang mga santos, dili sila mo value og kwarta? Ang i-value mao ang pag-alagad sa mga kabus. Ang tao ra gyud nga wa mahigugmas kwarta og bahandi, wa magpuyo ni anang luho nga kinabuhi, mao ra gyud nay makapuyo og kamatuoran. Pero samtang magsige tag puyo anang luho nga kinabuhi, gamhanan nga kinabuhi, gani gahapon ang Malacañang gilibutan og mga pila to, 18,000 ka mga pulis. Oh, mga inana ba? Og ang tibuok rally sa ato pa, gamhanan kay ka. Oy, dili ka makasultig tinuod sama ni Antioco, aning Hari Antioco, daghan man kay siyag mga sundao nya ang musupak patyon. Mao man sa ni dinhi moingon ang naiusang niingon si President Rodrigo Duterte nga bangag ka, gipriso dayon. Ingon sad si Sara, kana ra Zaldy Co og kana Romualdez og kanang presidente mao ra nay gautok sa kaning kuan mga budget diha, impeach dayon. Ano ba? Di na katuhuan. Pero kanang tao nga musulti nga mao ni, mao na nga niingon si Senador Marcoleta sa tanang witnesses nga gipresentar sa Blue Ribbon Committee, ang iya gyong gitawag og the most credible mao gyud si Sergeant Guteza. Ngano man? Kay si Sergeant Guteza, nothing to gain. He has everything to lose. Sarhinto ra gud siya. Wa gud siya nakita na kwarta. Unya, namiligro kung iyang kinabuhi, namiligro ang kinabuhi siyang pamilya, nya nisulti siya ato, way nag-reward niya, wa tanan. Unya, gikonek pa gyud niya ngadto padung sa presidente sa Malacañang. Siya rin nakakonek ba? Gikan ni Zaldy Co ngadto padung sa Romualdez og sa Malacañang. Nya wa siya madawat, wa gyud. Pasabot, wa siya interest para sa iyang kaugalingon, mao nay nagbarog og kamatuoran. Gilingay imong tupad. Ingna musugot kag ibaligya imong balay nga ipalit og slot. Ye, ingna ko, no. Ingna ba? Ingna sugot ka ana. Wagtangan kag balay, sakyanan nga ipalit lang gyud imong slot para mahurot na ning slot nga gibaligyang Padersiano. Saan? Sugot mo na, dili? Oh, di man gani mo, samot nagpatyon. Di ba? Kana, slot ra gyud na. Nya, nindot pa kay pasalig ang Ginoo. Unsay inyong gihatag nga rinako, iuli nako gatusan kapilo. Duda pa man mo ana, ingon pa man lalo di tingali oy. Ana, mao na nga naglisod lang gyapon ta karon kay ang mga Filipinos kadaghanan apil na nang nanagrally, kadaghanan apil na sad kong nagwali, na kaming na nagwali. Kaugalingon gyud nato mo'y atong unahon pag safety. Mingon dahil ta, unyag buhaton ko na, maunsa niya akong mga anak, maunsa niya ang akong gingharian, maunsa niya ang akong political career, ang akong pagkapari, ang akong pagkamadre. Uy, unsaon na lang. Self gyud atong unahon. Mao na ingos Kristo, "If you want to follow me, who is the way and the truth, deny yourself. Hate yourself. Hate your father, your mother, your children, husband, wife, houses, and yourself." Kana mo'y saktong nagbarog og kamatuoran. Kay kinsa ra man gyud kamatuoran? Ang Ginoo. Unsaon nimo pagtug-an sa kamatuoran nga kana yung tinuod gyud kun imo pang panalipdan ang imong kaugalingon, atong kaugalingon? Maglisod gyud ta. Mao na gisulti si Zaldy Co nga mauni mauna gi-question. Ana. Kinaaman sa mga gitawag og mga loopholes. Naa say gisulti ang atong presidente nga mauni, gi-question. Kay naa man gyapoy mga loopholes kay di man niya i-appeal iyang kaugalingon. Pero nang asawa ba, maglalis gyud mo basta ingnon nimo imong bana, "Ikaw wa jud kay ayo. Animal kang dako." Unsa man sa itubag sa bana? "Ikaw, maayo sa ka." Ana, di ba? Unsa man tay mayong isulti sa asawa? Ikakita niya siyang bana nga sugarol kaayo. Nya nahurot ang kwarta. Unsa man tay mayong isulti? Ha? Di gyud mo ingon ang asawa, "Ikaw wa jud kay ayo." Kay ang iya biyang pagpanugal o ang iyang pagkahurot siyang kwarta, nalingaw biya siya to. Para niya maayo biya to. Ang magyong isulti sa asawa, moingon gyud ang asawa, "Nganong imo mang gihurot og sugal ang kwarta? Para ra ba to atong kaon?" Ana, ako ra ba no, misalig biya gyud ko nimo nga imo gyung buhion ang atong pamilya? Dere, unsa itubag sa bana? Ha? Ana ginang banap sa ilo ako day ha, natintal gyud ko. Nya mingor sang bana, mingor sang asawa, "Ay, okay ra gina, mosabot ra gyud ko nimo anak kay huyang man gyud ta. Hasta ako matintal man sad ko from time to time. Sige, mga tuog na ta bisag way kaon." Ana. So ang bana magsito gunahuna, "Tila ako ginakaingon ani, ako ginakaingon." Nya ang asawa, daguok ang tiyan, gakson-gakson sa bana, siging dagok, galihok, mabdos ka dahi, galihok man imong tiyan. Sa di, tulo na ni kaadlaw ay kaon. Ana ba? Nya muhilak ang asawa kay ang ilang anak wa say kaon, pero di gyud masuko sa bana. Ug mao na ang tinuod nga nagpuyo sa kamatuoran. O, di ba? Ang kamatuoran lagi iyang gisulti, pero di siya masuko. Ako, di jud ko masuko nga wa mahurot ang sloth dayon. Pero daguok ng atong tiyan. Nara ninyo, malit mog sloth. Na, be, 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 be. Ato kuno mong i-update, be. Tanaw na to, di ba mo maluoy na to? Sige. Atong grace karon nga sloth, 87,181 na ka-sloths ang atong halin na apay 612,819 ka-slots nga available, tag ₱100 per slot. Na ani 70 slot challenge nga tag 7,265 na ang atong nadawat. Sus, og daghan lang yung mobaligyag balay og yuta para ipalit og slot, pastilan, hurot dayon eh. Nya, ang atong PPSC para atong mga project dinhi matuman, niabot ng atong halin og 62,044 ka slots, napay 37,956 ka slots nga available, tag ₱100 per slot. Oh, niya patay mga ongoing projects dinhi og mahurot ning mga slots, murag ma relax relax na gid ta. Na no? Nya doon na ni 162 slot challenge tag 16,200, 173 na sad ang atong nadawat. Ang DPR nato niabot ng atong napundo karon og 10,289 ka slots. Tag ₱100 per slot. Ang gitarget nato ani mga 15 kabalay. Masig mga within our mga 2 weeks from now makasugod na taghimo. Ipasurvey pa nato, studyhan pa nato, nya dayon tukoro nato. Mga 15 kabalay. Nya doon na may pipila nga nagsaad, di lang sa to nato iapil og ihap, wa pa man ta kadawat sa ilang mga tampo, naa say mga around lima kabalay tingali nga gisaad na inisaad og tulo, na sa inisaad og usa, na inisaad og usa. So akong ihap-ihap mga lima. So basig moabot ning mga 20 kabalay, no? Lingay mong tupad ing napila sa imong isaad nga balay. Tagkuan raman, tag 50 to 60,000 ang atong budget sa usa ka balay. Kuan na labor and materials. Di kita kalaom nga dako nga balay. Ang atong target mga 10 by 12 lang yun ang floor area. Kompleto na bongbong, atop, bintana, pultahan. Wa lay CR o kusina usa. Higdaanan lang yun. Ana. So simple lang sad nga balay. Mao na, mga igsuon, tungod ni sa pipila nga ning paambit si Santa Isabel, Queen Elizabeth of Hungary, naggamit sa iyang gingharian aron ialagad sa mga kabos. Naghimo siya mga hospitals para alagaran ang mga kabos, mga masakiton. Moapil pod siya serve didto isip kabos. Ingon ana siya ka grabe motong 24 anyos ra gid siya kutob namatay siya tingali tungod sad sa iyang rigorous fasting og trabaho para sa pag-alagad. Pero wa niya igsapayan, batan-on pa kay siya namatay, pero dako kay siya nahatag sa kalibutan nga kaning gitawag natog serbisyo o giila na sa Ginoo nga kabalaan. Karon sang December 14, mag-concert dinhi ang Sweet Notes, atong iampo nga magmaayo untang panahon nya. Fundraising ni siya, mura ning mahog og 3 in 1, kalipay nya Christmas party sa atong parokya og fundraising. So ang atong tickets sa Sweet Notes, tag 3,000 ang gold, tag 2,000 ang silver, tag 1,000 ang bronze, ₱300 ang general admission. Kanang gold na anay table nya naa na atubangan sa stage. Namoy access sa mga nag-concert. Ang kadtong silver, duol gyapon sa atubangan pero naanay barricade to separate gold from silver. So di na kayano-yanog duol. Ang bronze, wa na nay lamisa, lingkuranan. Unya ang general admission, mo provide tag lingkuranan, pero dili gyud sufficient para sa tanan. Nya unsa may atong buhaton ani? Atong suportahan kay gamiton man ni nato ang proceeds, kung naa man tay proceeds, naa man tay income para sa atong katilingban sa simbahan. Nya mao na sanay atong Christmas party, mao na sanay atong kanilang pag-pray sa Ginoo nga pagtapos sa tuig nga nakaabot pa ta. So gilauman nako, mamalit na mog tickets ha. Dinhi lang sa atong parokya, pwede sag sa online, pwede sag sa atong GCash or kwarta padala. I-message lang mi kay ato ra nang i-facilitate ang pag-provide ninyo sa mga tickets. So kamong gustong mutan-aw sa Sweet Notes dinhi karong December 14, Domingo na siya. So wa tay misa ana sa ikahuman sa alas 5 nga misa, wala na tay alas 7 nga misa sa gabi. I-cancel na to ang usa kay human sa misa sa alas 5, proceed na ta ngadto sa area. So mo na siya ha. Nya lingay mong tupad ing na mupalit ka na. Ingka bisag di ko tingali mo tambong, palit lang ko para sa parokya, ihatag lang ni nako sa ako mga pag-umangkon, mga kana mga batanon ba, wa man na ikapalit. Kamo mga tiwasonon, kamo na lay palit sa ticket. Unya ay nalamog tambong, kadtong mga lagsik-lagsik mo ipatambunga. O gusto sad mo moapil, aw, kanindot mag-abot ta dinhi, tiwasono naman sad ko ana, gaabot ta. Pero para gid ni sa katilingbanon nga kaayuhan, dili ni para sa atong personal nga katagbawan, kay wa gyoy Ginoo kung ang atong kaugalingon ang atong sigurohon. Mabuta gid ta, di na gid ta makakita.